Doble karon ang kalingawan nga gihatud sa world premiere sa duha ka Kapuso serye kagabi. Sa Ilonggo Girl sa GMA Prime kanus-an nag-cross ang kapalaran sa mga karakter nila ni Michael Sager ug Jillian Ward. Apan dili di ay ang love niyang aktres nga si Venice kundili ang probinsyanang si Tata. Andam bakhang magpakaron inong si Tata isip si Venice, unsa kaha ang gitagong sikreto ni Venice. Masayran kini karong alas 9:35 sa gabi sa GMA Prime ug Kapuso stream. Samtang sa alas 11:25 usab sa gabi ang delayed telecast sa GTV. Nahimong mas maanindot pa ang GMA Afternoon Prime sa pagsugod na sa Prinsesa Ng City Jail. Human sa graduation speech sa bidang si Princess nga gipituuna ni Sofia Pablo, may throwback sa kalibutan diin siyan gipakataw sa Bagong Bayan City Jail. Didto, magkahimamat pag-usab ang mga karakter nila ni Beauty Gonzales o Denise Laurel, parehong flight attendant, managsamang nabilanggo o puros mga nagsabak. Masaksihan ang higpit nga panagribal sa duha matag alas 3:30 sa hapon sa Kapuso Network.